sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Wilbert. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pare, mahal mo raw ako. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw saya kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Wilbert. Recorded by X Thunder Gaming. Kani, ha? Tanaw ni mo. Angayan ko, ani? Bati mo na eh. Nganong puro man bati para ni mo, uy. Kay bati ka ba daw? Tay ba, para asam din ang imong gipangandaman. Anong murag magpagwapa man gyud ka? Gisat ko og blind date sa ko, amiga. Unya, Gusto ko nga gwapa ko. sus, sagun sa isuloob nimo ngayon mga gud. Ingon ka, wakoy angay. Uy, klaro ni mo, eh. Oy, asa ka oy? Kaila? Diin ka man gikan na. Dito mi ni Kaila small ma. Nagpauban man siya kung ako gud. Ngitag sa nina. Unya, usugot lang kag ingon na, ana. Ha? Nak, nahibaw ko nga nakagusto ka ni Kayla. Ay, ganong dili naman lang ka maguyab niya. Dili lang ko ma. Mas pilion ako nga magpabilin ang among friendship. Di ko gusto nga mabawa siya ako. Wilbert. Bainso, Bay, nakoy good news. saan na? Bauli na ko nas Pinas for good. Mo ba? Mayo hinun bay. Sugatan ko sa airport ha. Kadusam ka muli. Karong Domingo ko mo mabot ya. Ano, miss kayo? Nga, nagsige magsulob og shades dinisod sa office. Padahong siya diri sa kong table. Palihog ko og double check, ani. Wilbert. Uy, ano mo ka? Ha? Yung shades mo ka? Wa lang. Ngano di ay? Wala kag-amautan na ang shades dinisod. O, sige. Akong tangtangon, ha? Oh. Happy? Ang hubog mo kinimong mata. Chika to later, inig-out na to. Unsa? Gibiyaan kasi mong ka-blind date kay wa siya magkauyo nimo. O, lagi. Kay tambok ko no ko. Yung patang bugod. Chabira. Na-offend kid bitaw ko. Sus, nagtuko niya eh. Ihas tong tawhan. Wilbert, gusto kong mulaag ugma. Domingo man, wa man tayo duty. Pwede ko banan ko nimo? Kuan, hala. Mabot ra ba akong amigo ugma? O magpasugat siya na ako sa airport? Mao ba? Pero kuan, pwede tayong magkuyog. Aron, makaila sa kaniya ba? O manglaag tayo ni Guman. Sige ba?
Recorded by X Thunder Gaming. Bay, si Kayla. Kayla, si Enzo, akong best friend. Hi. Huwag ka magsulti ba, Wilbert? Nga, nari kay gwapa ka ayong umiga. Sus, kusog kay kamuulog-ulog po. O sa man, di ba tayo mga to? Or napakay planong musakay ug balik sa aeroplano, bay? Tara. Noon sa Miss Kayla? Milagro mo kayong huwa mo chat? Magsaygi mo siya pauban. Labi na kung huwa mi duty. Pero karon, wa. Ako daw ganbi. Sorry, nabisi ko, Wilbert. Busy? Sa unsa man? Bay, ay samok na ba? Ibigit sa mi. Hoy. Kaseryoso ba ni mong naong diha? Sa may tuyo mo. Wow, strikto hagod nimo good. Pero nahibaw ko nga malipay ka ani ako isulti nimo. Kami na ni Enzo? Hello? Nakadungog ka? Wa ka malipay? Nalipay man. Congrats. Mauna. Ma, Giing na naman bitaw ti ka, gasultihi lagi si Kayla sa imong gibati. Tanawa, ay naunhan na lang hinuon kasi mong amiko. aw, pasagda lang sa dako siya ma, kung asa siya malipay. Kung malipay siya ni Enzo, malipay na sa kuhana. Happy gud kayo ko sa mong relasyon ni Enzo. Grabe gid siya ka-caring na ako ay. Mayo nun. Abi nimo, ang gipangita nako sa usa ka lalaki, naana niya tanan. Hinoon, butan mo sa dako amigo. Wa pa ko makadungog nga, na mabay na siya. O kung nagdahon na gali ko diyang kasal, musugot lagi ko dayon. Bay, ato tagklabo niya. Ha? Okay ra din ni Kayla ba nga mag-club ka? Ay, di man natupay bawon. Oh. Tigadan six, Ronay. Wow! Lahir ko kayo mga pinlera. Bay, Oh. amiga na ko sa Kayla. Saan ning imo? Binuang ra din ning imo niya, ha? Sa kapag-o pa na mo na kaila, tanaw mo seryoso ko niya. Panggaw mo na ka? Ang manok magbaga. Kung wa kay gusto niya, wa na lang unta nimo panguyab eh. Wala ko choice. Sa way choice. Siya rin pagi para maduol ko ni mo. Usa? Usa man ang ibong gipanulti? Ay, ibaw ko nga nakagusto ka riyan nga ni Kayla. Kaya magsige ka gisgot sa iyang pangan. Siya may mo kuyo pirmi. Una, unsa may kalabutan na akong gibati, ha? Ngano kinahanglan pa mo kang magbinuang niya? Tayo dyan ka magkasabot. Ikaw mao'y gusto na ko, Wilbert. Unsa? Nabayot na ka, Enzo? Dugay na. Pero mas gipili na ko nga dili mo sulti ni mo tinuod. Kaya di ko gusto nga magbubang ang atong panagamigo. O mawa na lang hinuon ka na ako. Mahal na ka. Enzo, nakasabot ko sa mong gibati. Pero babae ako, Enzo. Amigo ra ta. Libaw ko. Pasalo ako nga mga nagibati ng ko ni mo, Wilbert. Enzo, Pare, mahal mo raw kita sa tinuod lang, imbis nga bation kong kalagot, kaluoy ang akong gibati sa akong amigo. Nakasabot ko niya o nahibaw kong unsa kalisod ang iyang gibati karon. Dinhi na lang kutob,
Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kadtong higalang kaagi ni Wilbert nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang pangayo, awit nga nagalohan. Pare, mahal mo raw ako. Na namang ialay sa Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong laing kaagi sa kanoy nga naglibot sa kawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpamilya. sa na di